Magaling kang kupal ka. Huwag mong subukan. Masisira ang... Yeah, boy. No. Project lang diba sa pili na sa college diba? Ha? Pabidyo mo diba pwede ra. Sayo mi diba ya. Dali ra. Dali ra diba. Manihog lang mi di. Okay ra. Amo lang mabidyo lang, mabidyo lang. Sayo mi di para sa project mo na mo. Project diba. Pwede landscape na diba. Okay ra. Salamat eh. Sa project na mo, sa pilahan diba. Para sa pili na mo. Ate sa grade 1. Ito dito. DJ Marlon
Kasi ini may kapabidyo ni mga kadyote para sa pilihan sa mo sa college, di ba?